Best Newspaper Columnist and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Sabado og pizza 31 na. Buwan karon mahigala sa Mayo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutaran karon nga buntaga mga kaigsunan. Governor-elect Pam Baricatro nga nisuroy diri mismo sa atong Sibianan kagahapong adlaw mahigala og nagpasalamat sa tanan, no? Nga kini ni ang mga nisuporta kaniya sa milabay mahigala nga eleksyon. Mibutyag sab aton sa itong interview kagahapon nga nasagmuyo siya sa kakuwang og kooperasyon sa transition team ni outgoing Governor Gwen Garcia. Straight to the point. Kini human igo lang silang giingnan nga ang pag-turnover sa mga mahinungdanong dokumento sa Kapitolyo mahitabo ngadto na sa Hunyo 30. Straight to the point. Kuyawa ining Gwen mga sukin tigpaminaw, ha? Kay ang doon naman ginay transition team tinuod ko kang nagmahal mahigala sa Sugbo. Sama panalitan diri mga kagalan sa city o sa uban nga mga syudad o sa ubang mga lungsod. Doon na transition team no nga kinini ang pasahan nila unsay mga pamaagi o guban pa mga dokumento para inigabot sa June 30 diretso na ba no kinini ang way putol ang serbisyo alang sa mga Subuanon. So gusto ni mahigala si Gobernador Gwendolyn Garcia nga inigabot sa June 30 mga pa si Pam Bari 4 mga sukit di paminaw niya ipalutaw doon sa mga tao na yan. Tanawa ha, dahil lagi ka mao. So bantayan na ni mga kaigalaan. Natural ra na no nga kinini ang DILG mo sud ani mga sukit di paminaw napugos ni siya paghimo og iya kunuhang transition team pag-comply sa kamanduan sa DILG mga higala. Pero pag ingon nga mo cooperate ba o dili wa pagyod mga kaigalaan. Dili parihas sa Cebu City nga tuan na. Gumikan kay si Mayor Raymond Garcia nakadawat na paspas kayo ni Consid sports kayo mga kaigalaan ugunya naglamano na sang archibal ugunya nagakos pa gyud sila ang transition team ni Raymond Garcia o transition team ni Mayor-elect Archibal okay na nag-abot na mo na mahigala nga dili kinini ang ma-vacuum ba ang pagserbisyo sa katawhang Subuanon diri sa Cebu City unya kinini ang okay ra ni Raymond kaya man ni maliwat sa iyang kini iyang iyaan mga higala diri sa Kapitolyo bida hangtod karon wa pagyoy Clarix ha Amtan ni pagtagad mga higala wa pa ni makaunahon na gyud pa ni sa kwan wa pa ni mahigala makadawat sa tanan mura sag natingala pa gani unya naghimo pa sag istorya mahigala nga daghan kunoy nakapangutana nganong maotoy resulta napain taon sa state of denial sa pagkakaroon mga sukid tigpaminaw tagaan talag higayon na lang na magsabot naman ta nga napaka sa state of denial pero ayun na lang panghilabot niya sa Kapitolyo ang problema man di pa kakadawat nya manghilabot pag binilyon na ba hilabtan ato'y katambag ani mahigalang Gobernador Gwendolyn Garcia nga bakasyon ka na lang unta chill ka na lang unta buhan okay unta pero basi uta kasabot sa gud inday kin basig napay mga dokumento sa pangulbaan sila karon ba lahalahi pusa sa ninyo kay lain ay mo puli diri mo kayan yan na kining mga kontrata nga reviewhonon unya inig-abot may ka naglingkod ni Pam Baricatro pag-review ana sa mga kontrata
Hain to mahigala ang ubang kontrata na unsa ni ngano nakasud ang Kapitolyo aning mga kontrataha. Straight to the point. Amo ni dakong problema ron taganda nig pagtagad ng buntaga mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin gibutyag ni Balik 4 nga gidid-an ang iyang transition team sa pagpakiginabi sa mga department head sa Kapitolyo. Straight to the point. Tinuod yung ka nagmahal sa buday o na mga department heads. So ikaw ba imong agakon ba? Imong agakon, ha? Agakon imo ang sunod nga kwan kay para sa sugbo man ni, no? Inanion kining dinhi, kining opisina mo ni mga buhaton ni Orient sa nimo ba, ha? Pag ni iyawa gyud oy, ha? Straight to the point. Ang pagtagad mahigala sa atong pagawan-uban ng buntaga, ha? Straight to the point. Kanya kanang Mayo unta o kinis Gobernador Gwendolyn Garcia di na lang niya kay bantayanan nato sa Lunes pohon. Ang bantayanan sa Lunes kung iyang ibalik to mahigalang budget indekin. Kadto to ang 1.2 billion kay hangto dili maabot ang June 30. Kuyaw-kuyaw pa man na. Straight to the point. Mas Mayo di na lang dito niya ibalik kay unya mabutang kompruntasi mahigala. Mabutang sa kompromiso ang mga board members. Straight to the point. Mabutang sa kompromiso kay mamili man ka. Asa man ka mo dapig ni Gobernador Gwendolyn Garcia aron imo aprobahan ang 1.2 billion o mo dapig ka sa katawhan. Nga gusto sa katawhan, wa na sa salig ni Gwen, ang trust and confidence gibalhin na nga ni Pam, siya na mo decide sa dakong kantidad in town. Dili na usa ka libo lang oy. Dili na mahigala 500 pesos lang, ha? Bilyon na, di na million, billion. Straight to the point. Taganda ning pagtagad dumutaga. Kwarta na sa katawhan. Ang mo decide ana mahigala ang usa ka leader nga gisaligan sa katawhan. Straight to the point. Taganda ning pagtagad mahigala kana bang leader or manager bitaw nga kini ni ang humana ang iyang termino nya kana na ang usa ka buwan na lang bitay nahabilin nimo day nya mo pa imong decide nga ikaw mamamudaghag desisyon nga ang sunod manghigalang manubag anas mga tao in the next 3 years si Pam Balik 4 naman. Isa may pangitaan ana ug naunsa na ron ang mga desisyon na nga mahimo ang pangitaan na ng bagong gobernador. Straight to the point. Lisura no ang daang gobernador may mag-decide nga human pangitaan sa mga tao ang bago. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad ng buntaga sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin mo abot sa dulan 50 ka panimay ang naugdaw sa nagdungan nga sunog sa duha ka mga barangay didto sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Straight to the Ang point. barangay Basak o barangay Kanhulaw kagahapong adlaw nakasinati og sunog. Straight to the point. Samtang sa kauluhan ang Department of Health ni klaro nga mild ang variant sa monkeypox nga natala sa lain-laing dapit sa nasod. Straight to the point. Apil na sa Dakbayan sa Talisay. Ang gibantayan sa Department of Health nga dili makasud dinhi sa nasod ang mas isog nga variant sa impacts sama sa natala didto sa ubang kanasuran. Straight to the point. Naot paunta may gala ilikay in town ta ining maong problema mga kagalaan bag-o pa in town ta sa COVID. Wa pa ta totally naka-recover mga higala nya na po'y laing problema mga sukit paminaw. Ilikay lang in town ta ining problema ha mga higala. Samtang sa pikas bahin, Vice Presidente Sara Duterte og iyang inahan nga si Elizabeth Zimmerman nakaduaw na ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa detention facility didto sa ICC sa The Hague sa Netherlands sa sud sa usa ka oras. Straight to the point. Ibalitaan sa Vice Presidente ang iyang amahan labot sa resulta sa eleksyon ingon man ang pag-uban ni Senador Amy Marcos pagbiyahe ngadto sa Netherlands. Straight to the point. Gusto unta si kanhi Presidente nga mahinabi si Amy apan wa kinitugti nga makaduaw sa detention facility. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad dubuntaga mahigala sa banuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Karong point. Lunes mauna mahigala ang pagbalik pag-resume sa sesyon sa Senado Indeken apan ang impeachment trial nga gikahinaman sa mga tao nga magsugod na unta mga higala gisibog ni Senador Chis Escudero ngadto na sa June 11. Straight to the point. Kung sa may mahitaboan ni ron kung June 11 mahigala naapay 10 days mga kagalaan si Sara Duterte kay isyuhan pa ng mga kinini ang mga summons ug uban pa. Onya mutubag pa mga kagalaan another 10 days ingay hatag sa prosecution panel wa nagay mahimong trial ini sa 19th Congress. So adto na sa July, inigabot sa July 20th Congress na. Questionon pod ang jurisdiction sa 20th Congress, wa na. Straight to the point. Padong ning impeachment ini mahigala sa kinini ang pagkahanap. Yagi tala ni katawa-katawa mga sukit ni paminaw.
Tagantanig pagtagad sa atong i-discuss og dugang. Kini uban pa mas gutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP number 1. Kani ato o karon DYHP lagi haron. Kay Diyos o ganatawan maui ang nialagaan. Sa kaminawan mga drama o balita, ang DYHP na po na permi. Sa prinsipyo komentaryo, wala panigid-igan, patas lang na pagserbisyo. O DYHP, sa iskondo sa daya sa inyong mga radyo. Nagulas mga balita, numero 1 sa lagana, ang DYHP na, kanunay sa ligan ka, naunang ka, DYHP na, kasama. Laylayon ka, awiton ka, ang DYHP. Straight to the point.